Sa Region 7, ang labing-unang Visayas Media Hub, dili madugay tukuron sa Barangay Subang Dako, Mandawi City, human maaprobahan sa Kongreso ang paglakip niining 300 million peso project sa 2022 national budget ubos sa Build program sa gobyerno. Presidential Communications Secretary Martin Andanar mapasalamaton sa Kongreso, ilabi na kang Senator Bongo sa pagsugod sa konstruksyon sa unang Visayas Media Hub sa Mandawi City, Cebu karong tuiga. Miingon usab si Secretary Andanar na pinaagi niini mapadayon ang tumong sa PCOO nga ma-modernize ang operasyon sa government media sa tibok nasod. Sa Region 10, DSWD Field Office 10 nagpahigayon og post-disaster analysis ug needs assessment ngadto sa mga labing naapektuhan sa bagyong Odette sa tibok Rion Jess. Sa pagpanguna sa Office of Civil Defense, nakita og naibawa ng estado sa mga pamilya na nadeklarang adunay partially o totally damaged nga mga panimalay. Ang mga membro sa PDANA gitunga sa 4 ka grupo aron adunay mahatag nga igong atensyon sa sektor sa infrastructure, productive, social ug cross-sectoral. Sa pagkakaron, adunay 28,171 ka family food packs, 5,005 ka family kits, 3,449 ka sleeping kits ug 29 ka hygiene kits ang naapod-apod na sa Regional Disaster Response Management Division ngadto sa 5 ka probinsya sa Northern Mindanao. Sa Region 13, Department of Social Welfare and Development nakaserbisyo sa kanitibukang 153 ka mga family beneficiaries sa balik probinsya bagong pag-asa nga programa sa Caraga Region niadtong 2021. Ang 153 ka mga pamilya gihatagan og Transitory Family Support Package, Livelihood Settlement Grant ug Transitory Shelter Assistance nga nagkatidad og 6,218,700. Matag usa sa pamilya nagadawat og Transitory Family Support Package gikan sa 25,000 pesos hangtod sa 50,000 pesos depende sa gidaghanon sa mga membro sa pamilya. Kadaghanan niini mga pamilya gikan sa Metro Manila ug mipiling mopuyo sa Caraga Region alang sa kayuhan. Nawad-an og trabaho tungod sa COVID-19 pandemic ang kasagaran kanila. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!